Nami diri karon sa Plaza Don Carlos. Oy! Nami diri guys sa Don Carlos Plaza. So karon pa mi nakaanhi diri no. Sukad-sukad nga na ni ako ang baby. O kaniyang mga igagaw karon na gid mi nakahuna-una nga moanhi mi diri sa plaza. Walay chinelas. Nira! Bali mong chinelas taro nga. Darin! Psst! Kaning bataan ni murag gid siya kurik ba. Alimi. Ali diri. Di na maglingkod-lingkod. So mo din ang kuan guys, ang Don Carlos Plaza guys. Tsada nagbuhat na sila og kanang Christmas light ba. Kana siya o kana. So kulang na lang og kini mga lights. Gipatuyok din nila diri o. Murag kurik o. Murag kurik o. Tsada na gid ang Plaza Don Carlos guys o. Wala siya chinela sa higanahan. Up! Psst! Tanaw na siya oh. Mura nag-correct guys. Ito po ng doka bata. Matuwad ka na! Da. Guys, kay kalibangon guys. Sao na lang di may maabtan na nigbalay ron, nakalibang na na. Una!